Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Niya nagutas palasyo. Lula! Oy, ayaw tao nagsigig tabi niya to. Kay tingaling itugpo ka sa ubos. Ay, naku, isul, doon na tas palasyo, doon na tas palasyo, ha? Huwag kang mag-alala, Lula. Hindi makasabot nga Tagalog itong mga ano ito. Itong mga pangit nga dagko. Agay! Ayaw. Ayaw ko ninyo ka na. Ayaw. Nagkasabot ka Tagalog na ito. Baway. Ay, ayaw ko. Maglangoy na sa'yo na to. Kay may samot na kagkabulingin to. Hala. O, makaluluoy na kayo ka. Niagya po ni Kusyuta. Ay, lagkasuko, sir. Di na ko magtagalog. Mag-iniksik lang ko. Ayun, Ha? Masa? sud, padayo. Asa na yun? Ay, na siya to. Musod ko. Sige, musod ko. Liging man taon ko, ani, ha? Liling man, good ko. Hey, mga pam ko mamatay. Uy, hey. Kaugaw pa niyong pasalasyo, uy. Kaugaw pa niyong palasyo. Kaugaw. Unsa to? Palasyo nila, ugaw. Pasalasyo ko nula. Tarungan lagi ito to. Sorry lang, nadara ko. Gikulbaan kong mayo. Uy. Pagkupot mas mga tao din eh. Puro ni palasyo sa kahilayan. Kasamog din ay sa sodo eh. Hala, niya nagyuta sa palasyo. Niya nagyuta doy. Palasyo nagyut ni siya. Di ba? Palasyo naman eh. Mauna gini atong kamatyan din eh. Uy, naunsa na ba tao ka, Andol? Ay, sige ba kagunaw na ng kamatayon? Moabot man yun na nato. Ay lang sige hisgot kay maluya matagsamot, anak. Pero bihag man tayo ni mga tawhana. O sa akong tanaw, dili ni sila normal nga mga sundao. Mau magbitaw, gitabunan man ang ilang naong. Unya, dili sila makigsolte og tarong. Magsige lagi ngunog. Gira! Ano na? Kinsa mo kay hari aran nila rin eh. Duko-duko lang itihaan mo. Ang dili ta mailan nga way labot sa grupo. O di lang kita mo buwag ha. Ining uban nilang bihag. Hapit na tayo makasud sa palasyo. Uy, gihagsad silang tao gikan sa May gikuninitan ang mga buhaya sa ubos. dili gid ito makaikyas. Kung masuod na tas palasyo. Di kay, ikulbaan ko. Ayaw pa dasi mong kahadlok. Nahibaw ko nga bangis ka. Ha? Kung wa ka managanas pagpatay sa imong mga biktima, way rason nga mahadlok ka nga patyon. Di kay, Pagdali diha, dili ta mo buwag sa ubang bihag. Tarungan ng kamot nimo nga may gapos kunuhay. Kalain ba ni Lugara? Purang may gawa sa kabarit nga nasuruyan na mo sa una. Hey. Sir, ayaw lang kong biraha. Sunti lang kung sa'yo mong buhato. Ang sa'yo akong buhato, sir. Ayaw lang kong biraha. Ito ko. Agay, dong, biguang na yung taong ko, dong. Kamay pasensya lang tao. Ay, totoo. Uy, unsa naman tayo ni, uy. Liding man makaka. Hagitag paagi di, ha? Napigi ba ang leading man, Noy? Ayaw lang ko na pagdadinali. Ha? Magnoon na bagong paagi. Ha? Yung ilumon ko ni Ron. Binakon ko ni Baba. Okay. Unsa? Asa mo ko ni muda doon? Asa ko ni muda doon, ay? Agay! Asa man ni mo dyan unang ako ka ba? Tabang nyo lang! Ah, Iampo na lang ko na. usa!
Oy, Toto! Oo na lang akong mga kalag. Usa ba niya o nagkalag sa amaw? Oy, usa umataw na ninyo ang akong apo! Uy, itaw leading man intaw na mo na ayaw nagulatahan ninyo! Toto! Gamitan ang imong pagkaliding man, oy! Tama! Suot mo! Uy! Ala, sabi kami, musuon mi ni anang lungag. Usa may naa sa sod anang lungag. Ni, imo na kay surya, suot lang! Hey! Ayaw lang migitok mo! Alkansi ng kudmin ninyo mo! Unsa man ning dakwang lungag? Priso mo yan! Ha? Prisuhan na siya? Prisuhan na siya? Uy! Mura mag-isuta nila na ng lumha ng bato! Intaon, di pa mi gusto mamatay intaon. Anong nga prisuhan man min ninyo diya? Ay, intaon ay hindi mi musudan ng lungag. Ay, hindi namin gagawa. Kami ninyo na doon! Likay! Uy! Likay! Imo! Lola, nadakpan sa Uy! Nadakpan mo lang! Gano'n nadakpan man siya mo? Ayaw lang una magsaba, Lola. Hain si Toto. Toto! Ay, wa na si Toto. Wa na to siya. Ilawag na gito siya sa mga buhaya kung maglagot ang mga sundawong bahog ilok niya. Nga naman, giyo sa madalas Toto. Ilan ang gida sa sold sa palasyo ni Kay? Tumba ni mo kuti. Lagot ako hapit ha. Nga na lagi kag panok mo na kong panunaw mo kayo ha. Agay, ito na tumba na ko. Sus, kalamibi. Kalamibi ni mong hagkanser. Ha? Uy. Anong gibiyaan ko ni mo? Ay! Anong gibiyaan ko ni mo din ha? Sa manihawan nga iyang gidadaan ako. Di manihawan. Mura manihawan na sa Kapitolyo. Pero, huwag mga tao. Pulos istatwa ngil at bigig mga naong nga mananap nga niya din naglinya sa gianan. Hello! Kanindot. Kanindot sa kong iko. Ha? Kanindot mo yung itingog sa kong iko. Maramog na gusto nga sa dakong bukid. Nadas, Lolo! Nagunsa na sila! Karaan. Nianak ko! Ikaw! Nianak ka? Uy, saan itong natunog? Muramog ng marcha. Uy, ang sundawang boba pa. May balik na. Tumisi siya mga kauban. Yay, kabaan ko na. Lain na nila. Sir, kumusta? Dali kami balik ha? Wa man ko makaplano. Nganong nibalik mo na ganyan yun, ha? Nagplano pa maunta ko. Uy, nada kong anino nga misunod nila. Sam na, mo nilang hari. Kabatig na ako silang hari. Sir, mo na yung hari. Sir, mau ginano, kay doon naman siya corona. Tando lang, sir. Ay lang, bra. Makalagot man. Maglagot ang espiritu ko. Siya kabaw sa mubaba. Malagpot. Maglagot ba? Maglagot. Ha? Siya na ba? Yan na. Magari. Hindi ko ba? Sige na yung hari. Patay na kayo ni. Boss, talahuron og halandong hari. Maing hapon og buntag nimo mahal nga hari. Kabati ni Bugnaw. Ha? Uy. Anak kag pananaw. Mahal nga ri, ako yun ang bati. Uy. Nga ikaw may misulot ang mga mata. Mibukad pag yun ang simod. Ako pagkikilong. Ug dagay pagkik. Libaong ng naong mo. Hawa pagkikikaligo. Uya, ngalan ko na magbatig naong. Nga, leading man ko. Ha? Ha? Woo! Ho, ho, ho. Mura kag Santa Claus nga yawan on kay naon. Ha? Nindot kayong katawa. Pastilan. Ha? Napahingipo nimo nga yelo kayo. Murag wasay nga gilinyag ugbok ang sa imong baba. Lihang pagig kayo. Batiag naong mo sila. Mahal nga ri. Wa ko magtuo.
Nga magkaabot ra gihapon ta dinis palasyo, Lola. Tay Andoy. Oo, bitaw. May gani kay nabuhi pagid mo. Ako, hapit ko makaon og giganting bitin. Uy, unsa gud eh. Nagtuo pa mi nga maayong inyong lakaw, pero hapit sa day mo maimpas ilmo. Oo, Tay Andoy. Gibalik ko Sanchez bitin. Maayo na lang gani kay naluwas pa siya. Oo, klaro na lang kaayo nga ikaw mo'y niluwas ni ilmo. Ang perlas ang miluwas niya, Tay Andoy. Oh, Oh, Oh. Puti! Nakasunod ka na mo, dinhi? diin man ka magsuroy-suroy puti. Uy, doon na mo'y dang itoy. O, Lala. Kalit man lang na siya mitunga sa dapit nga among nahimutangan. Ang batignaong gisakitan. Sige dingil, dili sa inyo, no? Grabe. Kisa mo, diin kamugikan. Gikan mi sa among probinsya. Ug gisuyop mi og alimpos paingon dinis inyo. Hain karon ang gamahan ng pirlas. Oh, ha? Kumana jud ang pirlas ni Nikay. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!